Gikwestiyon karon ang nag-leak sa social media nga memorandum sa Police Regional Office 11 ngadto sa Davao City Police Office nga nagmando sa pag-deploy og personahe nga magsuot og pula sa usa ka political rally nga gipangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Carmen, Davao del Norte. Ari ang report ni John D. Esteban. Mao kini ang nagkatag nga memorandum sa kapulisan online. Dinhi nakalatid nga kinahanglan og dugang security personnel atol sa political rally nga gipangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. sa lungsod sa Carmen, Davao del Norte niadtong Sabado, February 15. Gimando nga mudugang og 55 PNP personnel gikan sa Davao City Police Office nga i-deploy sa nasangpit nga kalihukan ilawom sa operational control sa Presidential Security Command. Gipasuot ang mga i-deploy nga pulis og pula. Butang nga gikwestiyon sa publiko ang pagka non-partisan organization sa kapulisan uway gidapigan o gisuportahang politiko. Pinaagi sa statement, gikumpara ni Acting City Police Director, Police Colonel Hansel Marantan nga tinuod ang memo apan internal dapat kini o dili otorisado alang sa sirkulasyon. Ang direktiba subay matud pa sa request sa Police Regional Office 11. Ang 55 PNP personnel i-augment sa Presidential Security Command isip inner security alang sa pagbisita ni PBBM. Gitataw sa DCPO nga ang deployment standard security measure aron masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa presidente ug sa katawhan. Nagpabilin matud pang apolitical o non-partisan ang DCPO ug magpabiling professional sa tanan niining operasyon. Sumala sa Police Regional Office 11, kabahin matud pa kini sa regular deployment. Ang color red attire ti mailahan matud pa nga sila lakip sa inner security nga gi-request sa PSG. Gitin-usab nga wala kini laing pasabot ug ang PNP nagpabiling apolitical ug non-partisan organization. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.